Wala na yung riyaya. Wala na ni. Wala na ni. Wala na yung riyaya. Ambak na ko. Ambak nila. Ikalisuon ni Maison. Di man na Maison. Ang normal na Maison. Di man na. Di man na Maison. Di man na. Ay, kaninot pa kaliko. Ano ba makatapulin? Dili ba siya gusto pa Ito yung dagat. Ay, pwede, makatapulin. Dali na mo. Wapo na dino. Ya. Wapo kayo. Uy, ginuo ko kalayo ba na? Init kayo mo iksuon. Maluhi na kayo ni ba? Ano, kitala-tala pa man. Ano may diri mo? Isa may nag-ingon na maon yung beach diri lapit ba? Ha? Kuya, pinakalabis nga beach. Unsa ko daw nga beach daw? Katong indot kay dabis kay nga. Unsa gi pangalan sa beach? Likay beach man eh. Gumiti yung mangod kay basi mawala na. Likay beach ani dire. Tala pa mo ni mo. Asa man yung nakita ani nahibalan ni na beach ani? Kung sa friend ako. Mura man lagi may tao dire. Bago man dali mo. Bago ni. Dabis kay nga beach na beach. Unsa man ni wa may tao sarado man. Ayo na to. Sa unay pag-ayo wa may doorbell. O sa una na. Ayo. Ano, init na kayo ba? Ayo. Turnok pe. Pila na taon na? Ari taon. Pila tao? Unsa man ni diri Unsa ni beach ni? Beach ni siya ma'am. Unsa man nga beach mo ko lagi nakabutang na karatulan na beach. Ako ba ko ni ma'am? Likay beach. So mo ni ning gopor nga beach diri mo. Bago ma'am, pwede mo ninyo. Nindot sa nga beach likay. Sitaw ma'am, hindi. Oh, kung anak ba gusto naman igo. Naman ko special child mo niya kung anak. Wala yung trans. Dito ra mag-istorya ra sa kuno niya ma'am. Sige. Ay, mo tara sa mi be. Anong likay beach man eh? Kanan ma'am. Abang ko likay lang kapag neto ball. Anong likay beach ni unsa? Kulo ta man gunan tubol. Wala ina. Ang lima bataan eh. Unsa ito bol? Karang ko gud. Likay na lang ka baknas. Ano ay? Pero brato naman ka entrance. Tara, dito na mo sa Sige din na. Tara. Go. Ison niyo. Di mana ison? Ma'am, mo ni yung cottage ma'am. Mo ni sir? Oh, mo ni 1.5. 1.5 ni sir? Oh. Ay okay naman mga anak. Tanawa na guni 1.5 dun ni cottage. Palikura. Ha? Nalipay atong anak na anak ng taon oy nakaliw dagat. Lipay gid siya. Okay ra ang cottage atong lahat. Okay ra kayo. 1.5 daw. Mura wa tong credit card? Ambot lang pud ma'am. Ha? Ambot lang pud sa mga opisina. Kas manggod. Cash na lang no. Pwede naman ka no. Pwede ra. Pwede na lang mi ko na mo ni. Overnight Sige, sige. ma'am. Awa, lipay kayo si zero. Lipay ko anak oy. Sa anak. Pinindot yun na mag-enjoy na din ron ha mga anak. Mag-inom daw. Daw iyaan. Bantayan niyo muna yung kuan. Ali ko magpasali ka ng patulon pa hinuuna. Okay ra na kanitambal din. O sige na. Ipainom na Ma'am, mo. basig ganahan mo napod may mga soft drinks. O nya na ng soft drinks. Sige, Magkuhan sa sige, niloto sige. sa amin sir no. Sige ma'am. Sige. Di man na niyo igsuon. Ginawa ko malumas na ba? Ay kanindot man dai diri oy. Wala kanindot sa lugar no. Dili ang kasi tong 1.5 ba. Ay kaluoy sa akong anak. Maligo ka. Nakligo diha ron nakana. Ay, o sige na paligo na nato atong kuan imong igsuon. Di man na. Hoy, yaan dai diri unsa namang makay ba kamakanan ni? Sige na ginuktok. O gusto maligo ang kuan. Hindi mo pa niya kung nasol ka. Ito ka may anak ay mo nang luoy ka na. Nakaligo ba? Dire siya di excited siya. Excited man siya maligo. Excited siya maligo dagat. O sige na, mato na ta. Kaya maligo na tayo. Sige na, ito na. Yung anak ha, yung anak ko ano niyo na. Nakalilot na diri. Yung kikay diri mo. Labay na yung anak pa niya. Sige na, diri sunod na mo. Maligo na ta. Dali na. Ilabay, intuklod inyo. Excited ka gusto ka maligo na? Una. Durog na yun. Papa. Sige na. Anak, kaligo na anak. Ubarin niyo yung igsuon. Kaya maligo Asay na. mo papa do. Paninyo ko po. Kanina yung malay diri ano? 1.5 siya Nico. Dili alkansi? Dili alkansi? Sir, kanang money 1.5 no? Oh. Money 1.5? Wala yung mga customer sir no? Man ma'am kay lunis manggod doon. O si kaligo mo. Kaligo na mo dito ha. Pagpagpusa ba? Naman, nahadlok siya. Nahadlok ka niyo mo diyan. Nagagtay. Uy, naulian naman to ganyan. Ganito no. Yung sa mani. Dali niya maligo na tagdagat. Ano mo gusto, di ba? Ano? Sa may bata ni?
Ano ka ni? Asa ni Nicole? Gugawan siya. Ha? Sama na. Dao. Hoy, still, dali ra gud diri still. Saman, ma'am. Mahadlok man akong anak. Uy, naman ni nakita diha nagtuluta. Unsa diha nagtuluta? Ay, ma'am, mau gani ng hugaw man guna, ma'am. Wala ka mga basta tingali na diri adi. Ay, Mau gani gitawag og likay-likay beach, ma'am. likay-likay maglikay-likay mi ani. Mau gani to kung ingon likay-likay hugaw. Kabuang ba di ay gyud di ay uy. Manghuli ta, ma. Kalikayan pa. Manghuli ta, ma, di ko ganan diri. Ano ta manghuli po di lang sa taman yung dagat. Kailangan din kalikayan. Dili na siya. Muna sa may sonbe kanang sa man. Raya. Muna kailangan. Sana kung ginong sa inyo kanina. Ay sir, Kailangan sir. kalikayan jud na. Kuan na lang siguro. Katasin lang tong 1.5 na 1,000 bill. Nami malig dagat. Sa opisina lang mo, kuan, ma'am. Naman dito mong manager. Ala ina pud ani uy. Di Di man man ma-injure. kami pwede mo kuan, kamulay mo adto dito, kamo may customer. Alam mo. Reklamo na unya. Pwede man, kamulay mo adto. Ingnan na bitaw sa entrada ng kalikayan. Ayaw ya. O sige na hoy, mga una ta. Uy, panyang. Uy. Ano ginuktok bang tag? Igutom na imong anak ko. Na si Kono. Saman. Igutom imong anak nga. May pulos kalibutan. Nahinoktok ko ba kay sayang ka itong 1.5 pa niya. Kita kaliyog dagat. Gutom ko kay Kono. Gutom na mo. Sige, mga una ta oy. Tagaini imong anak wi. Unahan ni unahan kay basing mo ka na sila. Mga una pa ka na sa abnormal bi. Painuman pa ba nagtambal? Ay, wata ka dalang tubig. Yan nga be, yan nga. Di ko nakadala ang tubig. Ay, wow. Pinamay ko andiri. Taon na na, kay sinyarte na. O ka na, ipagpipilit Hindi ka may nagtaon. Taon ba? Patulong ka karon. Ano man? Ha? Kuha siya. Oo, siya. Asa mo kayo? Sir, caretaker. Ma'am, Sir. Sir, kuan. Na may tubig diri baligya. kaya ma'am, kuha na mo soft drinks. Sa po nga soft drinks na, oy, masikato na po ng kuan na, way lami. Di nami Pepsi nga blue. Pag po na siya ma'am, So, napunod ito rin. Mabali, Pepsi na blue. Na ma'am. Mo, katubag ko karon mo. Hindi ito. Sure, kung nari ko. Ito ma'am. Pure ba? Asa ka daw, babe? Pagkitaan na, babe. Kung Hindi nakapagkita ka mo. mo pa. Pati siya nga may isabi, abridaan ha, kay kung way lami, nakiuli na ako. Muna yung bagong Pepsi ma'am. Ha? Yang Muna yung bagong blue na Pepsi. Gasolina. Nanay na. Tilawi ma'am. Uy, basi mahilo mi ha? Dili ma'am, tilawi na ma'am. Wala mong special. Nanay ba ko ron? Oo, bago na ma'am. Wala bagong Pepsi. Ino kay na? Luwa, kadali lang. I-try na ko ha namin abridor kabris ha. Abridor. Kita na lang. Ma'am, may ginoo ko sa klaseng beach may abridor. Ako na lang, wey. Ano ha? Tilawan ako ha? Hala! Sumatag mo. Ma'am. Pag-ilog ka na ma'am. Ano man? Dagan po extra ka na ma'am. Sir, damit kay sir. Dami, Dagan na gusta? Dagan pa. Nakalina na. Oy, ipainom sa sakong bata. Unasan niyo. Ina sa ihatag, bata. Ihatag. Wala, iliyok. Tagpila, sir. Nag-15 lang ma'am. Ang isa ka buhok? Isa buok. Ha? Kabara. Kabara, 15 lang. 15 lang. Pag sure, makin sila. Sure na ma'am. Pag 15 lang. Palit naman. Sige, isa ka kiss. Pagdali. Gamay na lang isa kiss ba? Isa ka kiss naman, anak. Mga anak, ilom lang. Relax lang, mga anak. Kaya nari. Oh, ay, anak. Uy, naiyak ko. Anak. Ay, sir. Ah, kalamihan, oy. Tag 15 lang isa, sir. 15 lang ma'am. Ay, sir, nga naman ni... Blue. Naman ni sir. Lagi na itong. Oh, Ma'am. kusog man gud kayo niya mong blue ma'am. Ah, nahimurat ng Pero isda. Kusog. lamig gyapon na siya nga. Ay, oo. Uy, nagainom yung sa una, ani. Naandang ka sa una, di ba? Kusog man gud ma'am, Pero kusog. ang kani, Karon ba may nakainom ani? Oh, morning na itom kay kusog man gud ning blue. Ah, pero okay na sir, okay na sir. Palitong gabon niyo kay lami. Nani, di ba Nicole, mo ni naandar sa oh, maning naanda na mo. Original. Pepsi nga ito. Ang sarap to. O sige mga anak, pag-inom na mo. Pag-inom na mo. Pag-inom na. Sige na, pag-inom na. Kung sa kalami, ina ko kung sa kalami ha. Dali. Mo ni. Lamia, gini lamia. Uy, makawala man sa makawala jud sa kauhaw. Lamig gyud na siya panyang no. Sukad karon kanina jud ang atong paliton. Pepsi na blue. Pepsi blue. Mga anak, Nicole, pamino na hinuktok mo ka diha. Yung Gilamian, nakainom na kay kag Pepsi blue, nagiluktok na ka. Gilamian kay Sukad karon na atong imnon. Dili na ta mo inom atong naanda nato.
mas barato pa, lami pa jud. Sulit, sulit. So kanina Sulit, tumakin imong karon ha. Cheers! Cheers, mana. Pepsi Blue. Pepsi Blue. Pepsi Blue lang malakas. Salami. Cheers, the taste of